Do you love me? Do you need me? So, what's up? So, what's up mga kailong? Come back here again with another video na po. So, yes! It's Friday. So, ako ba na mo karon dire ako mga ex ako. Mga ex ang iyang uyab. Wala ko hiyab, men. So, karon kao ba na mo sila dire kay kanang mag-meet daw mi. Buang na sila. So, mag-meet ni kay kanang gimingaw na daw sila sa kuha. Yoks, ew, ha? Ew! Unsa? Ha, men? Dagan kay sila diriya, asin ka ng mga sabaan kay mga tawanan eh. Mga sabaan kay sila bay. Mga walay ulaw ba? Di ba Zura? Alay good Zura, anak ko'y pakutara sa imo ha. Bay, alay ba? Asa man si ano bay? Aman sila Brandon bay. Ako ba asa bay? Oy, ganan apil ko di mong mangot sa akong vlog. Lagi, mugi mong ate, wala. Gichapa ko si mong ate bay. Ana yung ate yung... Tete, asa Zura? Lagi bay, ang imong mango dagon nga laki ang itubag. Ay nasa balay bay naghinlo dito sa kuya kay powers dili ay. Nagingon niya kay naglaglag do mo si mong uyab. Okay ba guys? Okay ba kay boret lagi. Naday ko gusto ingon sa inyo so gusto na di ko magbag-o no. Kanang na-realize mo na ako sa akong mga content. Ha? Gago. Na-realize mo na ako nga kanang murag dili buo akong content ba. So na-inspired lang gud ko ila kay sinaista tila kong kay once nga ang title nga nakabutang sample kanang Freedom Park. So ang iyang ano jud, ang iya jong sulod jud ang content jud niya kay kanana jud sila sa Freedom Park. Istorya giniya about sa Freedom Park. Nga na good. Example kanang usaon pagtarog eskwela. Yeah. So dapat ang himuon yun. Magtarog eskwela. So istorya po nila dito kay kanang usaon pagtarog eskwela may ngana good. So next vlog siguro ano nako i-try na ko nga mag-focus sa isa jud ka isa jud ka topic. Ay. Badass. So, katong nakita ninyo sa ano dahil pinakauna akong short film tong kaibigan. Nice. Dili to katong pinakauna jud ako gi-upload sa akong channel ba katong mao ni sila mga cast. 5 likes. Karon magipagtuok ko. Magipatuok asa tong nagtuok. Asang nagtuok. Asa nagtuok men ha men. Roll. Karon na diri mo na siya ang nagunsa nagtuok. Just mo ni nagtuok. Ha? Katong sa short film na to ba? Nga ikaw ang bida, ikaw pinaka powerful. So aton po na to diri ang mga the best po ng mga classmates sa una. Vlogger! Yeah man! Dahil lang ba ang exposure na ko, so yeah, for a picture. Mo din yung pinakatigulang. Wala akong pinakagwapo na muna. Juan, direkto hindi ko naalala pero wala gihapon na mutay. Gwapo, pisoy. Wala ka na pisoy. Migro lang. Mga grabe kayo mga ano ba? Grabe kayo makapinaw. Sali kayo bodybuilder na. Ba? Si Zura ba eh? Tala. Press! Si Zura gani. Grabe gartar cellphone niya ba eh? Oh! Limpyo na men! Limpyo na men! Usap. Ano pangit ba eh? Pangit kayo ba? Imong mama pangit. Pangit kayo? Wala eh, perteng pangita. Shout out! Shout out ko kay mama, sa kuya. Shout out. Nakay kayla Josh Morillo. Josh Morillo, kailan niyo pero shout out ka. Imong mama. Shout out kay mama, sa kuya. Sa ay kana tama di ba Spooky ba? Nagatanaw di ba kaila kong Chong TV. Ano na ba yan boy? The best. Kasi ganitong kuha ni Johnny Boy ganitong cool. Ito? Pangko! Langot, man! Lawas kayo ba? Yes, so... Dali na kayo yung subscribers ko. Uy, Lance! Ano nga tawanan eh, so... Karon bahala nagdili buang content, so story na ko sa inyo ha. Ay na, di kay Mike.
Ano yung mic? Oo ba? Dili ba kay para mo improve po ang audio ba? Bahalag dili kayo ang paliti ba. So tiguman ako ng kamera buhanga. Ano yung kamera dahil kita sa Facebook baka itong ginakuha niya? Dili man to ako nirman raman to sila. Ay, naman na dito dahil. Man. Oh, kay Kuya Mons man to nya kaya sa pod. Kay Kuya Idze. Shout out din sa inyo sa mga nagpapairam sa kuha kamera. Puhunin ako mangiram sa inyo akong palit ko. Kaya makatigog Siyempre, ko ba? naparta naman sa YouTube bro, wala ba? Wala pa ko kwarta sa ano kay wala pa ko nila gisilduhan ba kay wala pa ako kabot pero karon shout out sa tanan mga Subscribe di ka bro. Ha? Ay tabangi ko ninyo baby. Ay city ba? Problema ko ba kay ganang sa city ra gud ko na. 1+1 equals 1. Ay, City. Doy sa ano ra ko nabagsak. Sa city ra ko nabagsak men. Ay, Lagi. Kira na bro. Kira na. Ano sa ko na ko grado ba naabot sila sa bawg-bawg nga 80 pero pagabot sa ICT si 23 men. Abo ang ay. Lagi. Bare ano ka nang nakapasar ko ICT atong grade 10 tungod atong pabuya to. Tungod sa oy nagpasalamat ko Ako bro, di na ko munda ko eskwela na bro. Atik-atik kami sa eskwela bro. Usa ba daw? Pagkati ko ng eskwela ay mo matuturo na power. Appreciate. Buang picture lang giapas diri ang picture lang apos. Tata mo to ako. So update ko tamo niya. So natabo. Baik ka, baik! Ako ito nga kay babae. Sige. Si babae. Oh, Ben. Doon sa likod, Ben. Saan sa mga ingon, bay? Sa ingon na to, bay. Sa may ingon mo kay Bibi, bay. Kaya bay, kasi siguro siya gugutugot sa ilang room ba. Siguro siya, ay sa mga post niya, siguro siya gugutugot, bay. Bagay mga hugot ba kay pinap. Okay. Sige lang. Let's go! O pila si Usay, men. Kinanay lang wala nilabot. Oy, apila ka lang. Yun sa maingon niya. Karang kung sa may maingon niya mo nga sa city ay ka nag-skwela. Wala. Loyal ko. Ngel, hingna na lang good yan, kay... Shout out to Nark, kinsa to Nark. Bahala. Wala ako yun po. Isa lang ba yan niya? Isa lang ba akong Isa ra niya, sa isa kasi man, nakaduwa ra man magsuot ng uniform. Kay kan wash day man. Tapos Merkulis wash day. Pa shout out Merkulis ay ang Martes og kanang sa Martes og Huwebes kay PE. I-record ba kay pagkita na kay mama. Record bitaw na. Ma, shout out ko sa imo Mama Agnes, ako Kuya, Real James, Erman, JR, Kondua Kairos, Jackie sa ako special nga ate si Lian May. So, shout out. Woo! Let's go. Appreciate. Nako shout out. Mong mama shout out. Mong mama shout out. Ipakita ni si mong mama. Ipakita si mong mama imo anak, kisaw ni mo anak. Yeah! Lera gani ako amigo ba kay nanay pa love life na balaan ba. Kami ba kay ako ba kay pa chill. Kisa man ka. Kisa man na. Pilapil pud niya. Bay hiwi ang sabay. Gani, mga classmate ang udriya bay mga Nindutas yung uniform mo eh. Uy, katong last na mga kita na kay yung uniform kay wala ingani oh. Hoy, Puti ra jud friend. Dili ba ta makita duha ha. So dili kami ingana. Hawa ni Abi. Apit na ba ako makita? Palit ra og flashlight buhang kinsa. It's vlog time. I miss vlogging. And now, I miss vlogging. she's busy man na siya. So ako sa mupuli. Yeah, vlogging number 1. Tara maka. Vlogging number 1. Anduha ka maguyab nga pwede na magbulag. Joke lang, lang. Stay strong, to promise na ako. Ito barbecue niya. Labi ako promise inyo nga kailangan mabuhat to. Balo na ka. September. Lagi, buhat to Yun. Testing eh.
22 gani. 22. Sa Wani gorilla pad, bubo. Gago na lagi naglutaw-lutaw nga t-shirt bay. Lutaw-lutaw. So vlog takeover is done. So yung kabaluan ang inaanila. So